Ay, Sus. Ayaw ko ning tagkal. May kay naa ka kay akong ate igas gumas. Nabot na. Katong imong naibel sa una tong dugay na ba bata pa ka. Ah, ang tong ikit ano? Eh, ato. Pero Ni apo. tarungan sa istorya ini dito kay basig dito kasabot nimo na ako ra ba yung makasabot nimo? Nga ako kung hala mo eh. Aw kauyon pag nimo buto kay kunin mo niya. Ato na to akong ipailaila tika nga nalimot ato nimo. Kay gwapo na ra ba karon niya sa una na. Mura ra ba kag bantog sa una niya karon. Gwapo na ka. Ngayon ni mga gwapo ba? Tarungan ha, ay ato pa dong kita. Dali, wala ko pala, bay. Ano? Kayo may? Ako lang, ako lang. Ayo, ate! Ayo! Te! Ayo, te! Si Johnson, no? Pati mga ibanguha ganina rin magtawag. Ano man? Ako ipailaila nimo, te. Oh, kinsa man out. Muli. Oh, muli. Oh. Kababata na ko. Dali tayo, usa tayo. Oh, okay. Are ko sa gawas. Oh, sige. Pero ano kinsa ko? Wala. Mo ko lagi na siya. Muli akong giingon nimo sa una na. Kababata na ko na. Gikan sa Singapore, USA. Ah, amo din na siya pero wala na siya kay parehas sa height. Parehas lang ni. Oh, bahala. Pero at least oh, Oh, tsuraan man siya, oh. Tsuraan. Oh. Hindi tag buhok. Bukutan, bukutan yung tawa na. Unya, unsa na tuyo? Pagbisita siya Oo, na. numisita siya nimo kaya kay ako mag-iingnan na nauli nagagikas. Layo kayo na abroad. Dali ka sa di mo nakapar og wali pero sige padayon na. Lingkod Aw. lang. Lingkod. Ano lingkod? Unya. Kanang ikaw ni pala diya. Te ako sang mahiuon tong akong gitrabaho balik niya. Eh aspisuhan niya atong bisita ha kay. Oh, Grabe ra ba naka seryoso ba kina? Oh, sige, Nya, bahala. bay. Mo na to ba ya? Ang sabot. Ito. Ngun, pakpak. Ngun, pakpak. Ha? Unsa mo pakpak? Mo pakpak. Pakpak ko ni mo nga ni. Ngun, pakpak. Ngun, pakpak. Ah, ika, imong pangalan mo pakpak. Ah, pak pakpak, pakpak. Manilin di ay. Nak, uyam. Uyam, uyam. Uyam. Dili man uyak ang sudan. Ngano di ay? O di man uyak ang sudan ko ni mo uyak na. Nga, ingon ko, naama ka. Uyam. Ay kahiya sa imo oy inay na. Dili uyak ang sudan. Humba. Humba ang sudan. Nga, uyam, uyam, anak ba, anak. Sa may ana oy. Aha, oh, nag-guess na ako. Oh, magsigit ang duha. Ah, grabe siya sa gamo. Ang pagkakay pag-abot ni mo diri, makigsigit na ka na ako. Pag-isang siya sa tagamay, oy. Ingon, ingon ko nga, naama ka, uyam, ngikit, ngi man, ikit kon, ingon ko, naama nga, uyam, eh ako, uyam ko, imo, wa na ko, uyam, na ako, uyam, imo, imo ko, imo. Susura. Gusto ko sakto ang sakto. Ako'y, manang, bisag gamay ba? Kay, wa jud ko'y nasabtan sa imong istorya ay. Ay, mamubauli na lang ka sa inyo ah. Ah, nga, nango, uli, oy. Uy, na lang, imo ko nasabtan sus, bisag unsa ang prato, bisag ang paamta ugma. Di jud na makasnamot jud. Imo ko, imo ma, imo ko, wala mango, uyam, uyam ko, imo. Oh, gets na ko. Uyab! Uyab! Hmm. Oh, sus, uyab! Di ay! Oh, sus, no. Ano na ang ingon na uya ko imo. Hindi, kung na po na. Ay, mapalit to. Ala, ay ka nang. Kuan ba? Nga naman ko uyab! Nga naman ko uyab! Kita mo na anak oy. Nga na uyab ako wala ko uyab. Ah, hindi rin ako na problema. Uy ni it ala. Sige, ah, sige. Uy, ay pag-inana, wag ko nakaikit ah. Mungol na nga mungol kay ka mungol. Eh Kung bungol, ikaw mo eh, klaro. Padiskarte ka, amang mo na kang dakol, pauli sa inyo ah. ni mang mo amang. Mo nang mo ni ko nga ko. Maol ang buwan, amang mo, mo ng buwan. Di na ito masabtan, di ta makadamot. Pauli, pauli sa inyo, pauli, pauli.